Mga kahigalaan na mayong udto kanatong tanan no. Hapit naman dahil launa nakalimot ko higala. Gikapoy mangug ko sa trabaho. Kapoy kog balik-balik kay grabe ang damage sa tubo dugay wa magamit. Mo nang nakatulog ko gamay. Mag-live man day ko no, mag-live man day ko karon. Murag hinay ang signal. Sige lang. Awit sa ta mga kahigalaan no. Gusto ka bang makaadto ngadto sa langit aron makauban ang mga tawong hingpit? Pangita ang sakayan, padulong dito aron sa imong pagpanaw, ikaw makasiguro. Sa makadaghan ang imo karon nga gisakyan. Basin og lahi ang agianan, Nga ila karon nga gipadulngan. tara na, Sakay na niining sakayan padulong sa langit. Kayang Diyos mao'y nagmaneho ang atong panaw sigurado. daghan karon ang nagasingit sa kadalahanan, nag-imbita ngadto sa ilang sakayan. Apan kinahanglan nga atong sigurohon, basin sa impierno kita makaingon. Hinawanaan sa makadaghan ang imo karon nga gisakyan. Basin og lahi ang agianan, nga ila karon nga gipadulngan. Tara na, sakay na
Okay, no, no, daghang salamat sa maong matahom nga awit, no. So, ang ato nga pagahisgutan karon mga kahigalaan, kanimanggong issue karon nga gipakatag sa ato mga kahigalaan nga wa na tay labot sa mga balaod sa Dios nga gihatag ngadto sa mga Hudyo. Nga ang balaod ko no, wa na tay labot mga hintil kay dili man ta Hudyo, hintil man daw ta. Pero sa dili pa magapadayon magaampo kita. Amahan nga balaan ining takna sa kaudtohon kami nagapasalamat kanimo lain sa bigayon imong gihatag kanamo nga diin kami magahimo sa pagtuon simong balaang pulong. Ubani kami amahan amo kini masabtan o gilabinas mga nagapaminaw karon. Pasaylon mo kami sa among mga sala sa ngalan ni Jesus amen. Okay. Di na nato dugay-dugayon mga galaan kay basig mo bigay na pud ang signal og ang kaning akong load o kaning charge no. Nakatulog-tulog manggod ko kagaina kay gikapoy mga galaan. So karon ako nakahinumdom nga mag-live banday ko. Mayong una greetings una diha brother John Ri Piaw no? John Bri Piaw Kabanyero. So birada bro, yes bro, biradahan na tunig mayo. Kay doon na tayo mga pinangga nga mga kahigalaan nga maminaw may na lang makahibalo sa kamaturan. Og sa ako nga agaw, no? Kanunay nagasubaybay sa akong live si Agaw Catherine Ilimatraya Canunes. Sumayong paglantaw di agaw. No? So greetings usab sa ako mga kaubanan sa 3 Media. Kaubanan ako da si brother John Bri Piaw, no? Og sa tanan mga nagatanaw karon og sa makatanaw panini. So nindot ni atong subaybayan tungod kay mo ni isyu nga ilang ginabato sa ato nga wa na gid tay labot nini nga kasuguan. Una mga kahigalaan ang bersikulo nga ilang pagabasahon kani nga Salmo 147 bersikulo 19, 20 nga matud pa dinhi gihatag niya ang iyang mensahe ngadto sa iyang katawhan ug ang iyang mga balaod ug pahimatngon ngadto sa Israel. Wala kini niya buhata sa ubang mga nasod, wala sila masayod sa iyang mga balaod. Dayga ang Ginoo. Sumatod pa dinhi mga kigalaan ang gihatagan ang Israel. Ang iyang katawhan, syempre mga kigalaan, ang hatagan gyud iyang katawhan, no? Kay ang iyang katawhan sa na Israel pa man. Pero karon, kay apil naman ta sa katawhan sa Dios, na apil ta gihatagan niini. Ato na ipadayon karon. Do na pagid sila gipanggamit, no? Sama ng mga dietary law kay naulipon kuno sa Israel, napulo ka sugo kay naulipon kuno sa Israel. Niya ang logic mga kigalaan tungod silang katarungan kay wa man daw ta maulipon sa Israel. Nganong mutuman man ta niini? Nganong mutuman man tagapil wa man day ta maulipon sa Israel? Tanawon gay nato mga kagilaan kung sakto ba ni ilahang logic, no? Tanawon nato ni og mosalir ba na ilahang katarungan nga kay kuno naulipon sa Israel, sila lang ang mutuman sa adlaw ipapahulay sa mga balaod labi na ang napulo ka sugo. Matod pa rin sa Levitico 19, versikulo 33 ngadto sa 36. Matod pa rin kung ang usa ka langyaw mutipon pagpuyo kaninyo sa inyong yuta, ayaw ninyo siya pasipadi. Isipa hinoon siya nga usa ka lumad, higugmaa siya sama sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon, kay kamo usab kaniadto langyaw man sa Ehipto. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pang limbong sa inyong paggamit sa mga sukdanan, og sa mga timbangan, og sa mga taksanan, gamita ninyo ang hustong timbangan, og hustong taksanan. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo sa Ehipto. Ang argumento nila kay kuno ang Israelita mao'y naulipon dito sa Ehipto, mao lang mutuman ini. Naunsaon mo ni karon nga sila raman day naulipon sa Ehipto, na manikas na lang tani. So di na lang data mo gamit og hustong timbangan ini.
Di na lang dayta mo gamit og saktong sukdanan niini. Manglimbong na lang di ay ta, manikas. No, kay sila raman di ay ang patumanon niini. Matod pa din ayaw ka mo panikas. Higugmaan ninyo ang inyong langyaw nga motipon kaninyo. Ato day panamastamasan kay wa man tay labot niini. Muna ilahang argumento mahigalaan. So dili madawat diha sa publiko, matud pang Pastor Villaber, no? Dili madawat sa publiko nga ang motuman kay Israel lang kay naulipon sa Ehipto. Naunsa man ni karon nga higugmaon man day nato ning atong mga langyaw nga moabot sa ato lugar. Dili na lang day nato higugmaon kay Israel lang ang may mutuman niya na. Kay sila ang gisugo. Sila ang gihatagan. Sunod. So, refute na ang mga kilaan nilahang mga argumento nga kuno, Israel lang kay silang na ulipon. Klaro nga ato nang na-refute karon, no? Dili pwede nga sila lang ang sila lamang ang mutuman kay kuno sila lang ang naulipon sa Israel. Naunsaon man lang tang doon natay kahadlok sa Dios, gusto ta mo simba sa Dios, gusto kita magbuhat og matarong. Maglapas-lapas lang dayta. Magsige tag-angkon nga balaan ta, pero nagalapas-lapas ta. Magsige tag-angkon katawhan sa Dios, pero naglapas-lapas tas balaod sa Dios. Pakaulaw man ang ingana, no? So, dili ingana mga kigilaan. Ator ang ipakaulawan ng atong Dios niya na. So, karon kay mato dinhi sa Ecclesiastes, tinuod bagyod nga ang Israel lang ang mutuman sa maong balaod. Wa tay supak mga kigilaan nga sila ang gihatagan. Siyempre, sila man ang katawhan sa Dios kaniadto. Pero, ang pangutana, sila lang ba ang mutuman? Matod pa din sa Ecclesiastes 12:13 din sa bagong mayong balita Biblia. Human niining tanan, usa na lang kabutang ang angay kung isulti. Tahura og kahadloki ang Dios, og tumana ang iyang mga sugo, alang kini sa tanang tao. Wa man maingon din nga alang lang kini sa Israel. Tanang tao man mga kagilaan, ang gihisgutan, nga alang kinis ng tao. Sa to pa, tanang tao mutuman. Sa diha nga ikaw makailan na nga doon na kay Dios. Pero kung wa ka mo ilang nga doon ay Dios, supak-supak ika. Amo na diha, no? Sunod. Israel lang ba mga kilaan ang nagsabat, kaning nagbantay sa adlaw igpapahulay, kay sila ramay na ulipon nga sa Ehipto. Atod pa rin sa Isaiah 56, versikulo 1 nga 3, 4. Ato na lang ipadayon karon asa ni taman iyang gisulti. Nga tuguro ni sa 6, no? Ara. Ingon din ni sa 1, nagingon ang Ginoo sa inyong nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan, patunhaya ang hustisya ug buhata ang matarong. Sa ato pa, kay ang katawhan lang sa Dios, Israel ang istoryahan niini kay naulipon sa Israel. Sila lang ang magpatunhay og hustisya ug ang pagkamatarong. Nang kitang mga hintel nga midangop sa Dios, nagsimba sa Dios, dili na ta magmatarong, di na ta magpatunhay sa hustisya. Mao ba na? No? Dako kayong sayop mga kahigalaan. So ingon sa dinhi, kay sa dili madugay luwason ko kamo og ipaila ko ang akong katarong. Sato pa, musugot na lang ta ang Israel lang mo'y maluwas. Wa tay labot mga hintel. Bulahan ang tao nga magbuhat nini kanunay og magtamod sa adlawng igpapahulay. Og dili gayud magpasipala niini og dili magbuhat og dautan. So, matod pa dinhi bulahan ang tao. Now kung dili ka tao, di ka bulahan kung maglapas ka. Hunahuna nimo nga tao ka, naapil ka nga bulahan kung magtamod ka nining adlawng igpapahulay. Ang langyaw, tanawa ha? Apil ang langyaw, mga hintil ni mga kagilaan. Ang langyaw nga nagsimba sa Ginoo, kinahanglang dili mo ingon. Hinginlan gayud ako sa Ginoo, gikan sa iyang katawhan. Og ang yunuko, dili angay mo ingon, sama ako sa patayng kahoy. Kay ang Ginoo, kay nagingon ang Ginoo, ngadto sa yunuko, kung mutamod ka sa akong adlawng igpapahulay, og nagbuhat sa akong kabubuton,
og nagtuman sa akong kasabutan, maghimo ako og handumanan alang kanimo, og himuon ko nga mahinumduman gayod ang imong ngalan diha sa akong templo ug sa akong katawhan, bisan og wala kay mga anak, dili kagayod hikalimtan. 6. Og mingon ang Ginoo ngadto sa mga langyaw nga miduol og nag-alagad og nahigugma kaniya, og nagtamod sa adlawng igpapahulay og nagtuman siyang mga sugo. Sa ingon sa Dios, dadon ko kamo sa akong balaang bukid, og lipayon ko kamo didto sa akong templo. Ang inyong mga halad sinunog og mga halad inihaw dawaton ko didto sa akong halaran, kay ang akong templo nganlan magbalay alampuanan alang sa tanang kanasuran. 8. Aton lang hotdon. Ang Ginoong Dios nga nagtigom sa mga nagkatibulaag nga mga Israelita mingon, aduna pay uban akong tigomon gawas niadtong natigom na. Doon na makahigalaan saad ang Dios nga gawas sa Israel nga natigom, aduna pagyud siya'y kinahanglan itigom, isagol ngadto sa iyang katawhan. I-appeal sa iyang katawhan. Natuman na dito kang Hesukristo, nga sa dihang misaad ang Dios kang Abraham, nga panalanginan ko ang tibok nasod. Tungod sa imong pagtuo, Panalanginan ko ang tibuok kanasuran tungod kanimo. So natuman dito sa kaliwat ni Abraham nga mao si Kristo, mao si Kristo ang nakatuman. Pinaagi sa kamatayon ni Kristo apiltang mga hintil, mga kagalaan, nakaambit sa kaluwasan. Nakaambit kitas panalangin nga gisaad sa Dios ngadto kang Abraham. So apilta mga kagalaan mo nang iyang saad dinhi sa Isaiah 56:8 nga iya pang tigumon, doon na pa'y uban nga iyang tigumon. Now karon kung ang mga Israelita lang ang angayan mutuman sa maong balaod kay naulipon sa Israel, nganong doon naman lagi langyaw or hintil dinhi nga nagsabat, nagbantay sa balaod kaning adlaw igpapahulay. Mingon pagani ang Dios ngadto sa mga langyaw nga miduol og nag-alagad og nahigugma kaniya. Dadon niya ngadto sa balaang bukid og lipayon. So dili madawat ang katarungan nga Israel lang kay sila maoy gihatagan. Wa man nagpasabot nga kung sila gihatagan, sila lang ang mutuman. Kay kung tinuod pa nga sila lang ang nganong tuman man ang mga hintil. Nganong lamay mga langyaw nga nagsabat. Nga wa man ni maapil kaulipon dito sa Ehipto. So karon, tinuod ba nga niapil na atas ko sa Dios? Alang kanako mga kagalaan, sakto na ang halad ni Kristo. Diha sa kalari sa cross, ang kita mahiapil, diha sa iyang katawhan. Iya tang gitawag doon na sa isaad, nga maapil ta sa panalangin nga iyang gihatag kang Abraham. Apil ta mga kagalaan. Tanaw na to ang Roma 11. Roma 11, ang uluhan dinhi ang kaluwasan sa mga dili Hudiyo. Karon mahitungod kaninyong mga dili Hudiyo. Dinhi sa bersikulo 13, Roma 11:13. Ipasigarbo ko ang akong buhaton ingon nga apostol sa mga dili Hudiyo. Aron masina ang akong isig Hudiyo og maluwas ko ang pipila kanila. Kung sa diha gisalikway sila, ang kalibutan napasig-uli ngadto sa Dios, unsa pakaha kon dawaton sila. Makahatag kinig kinabuhi alang sa mga patay. 16. Kon balaan ang unang tipik sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, balaan man usab ang kinatibuk-an niini. O kon balaan ang gamot sa kahoy, balaan usab ang mga sanga niini. Ang ubang mga sanga sa dili ihalas nga kahoyng olibo giputol o gisumpayan sa mga sanga sa ihalas nga kahoyng olibo. Kamong dili mga Hudiyo, kita ang gipasabot ni Pablo nga dili mga Hudiyo, mao ang ihalas nga olibo og nabatunan ninyo
karon ang kalig-on ug bahandianong kinabuhi nga sa mga Hudyo. Busa ayaw ninyog tamaya kadtong gipamutol nga mga sanga. Nganong magpasigarbo man kamo, sanga lamang kamo o dili kamo ang nabuhi sa gamot. Dili kamo ang nagbuhi sa gamot. Kung dili, ang gamot mao'y nagbuhi kaninyo. Apan moingon ka, oo, giputol ang mga sanga aron ikasumpay ako. Tinuod ka na, giputol sila, kay wala man sila mutuo. Apan wala ka putla tungod sa imong pagtuo. Apan ayaw kini ipasigarbo, hinunua, angay kang mahadlok kung wala kaluy sa Dios ang tinuod gayod nga mga sanga. Nagunahuna ka ba nga iya kang kaluyan? Makita nato dinhi ang pagkamaluluyon o pagka-istrikto sa Dios. Istrikto siya niadtong nangapukan apan maluluyon kanimo. Kon magpabilin ka sayang kaluoy, kay kun dili, putlon ka usab. O kon mutuo na usab ang mga Hudyo, isumpay sila pagbalik kay makahimo man ang Dios nini. Ikaw nga dili Hudyo sama sa sanga nga ihalas nga olibo, nga giputol og sukwahi sa kinaiyahan, gisumpay sa dili ihalas nga olibo, ang mga Hudyo sama sa dili ihalas nga olibo. Busa labi pang sayon sa Dios ang pagsumpay ni ining giputol sa nga mga sanga balik sa kaugalingon nilang punuan. Unsa kuno mga kaigalaan? Kita nga mga dili Hudyo, kita gisumpay sama kita sa ihalas nga olibo, nga gisumpay ni adtong tinuod. Tinuod nga punuan sa olibo. Nangamatod pa dinhi nga kung balaan kadtong una ang gamot, so kinahanglan ang gisumpay balaan usab. Now karon ingon ang Dios, magbalaan kamo kay ako balaan, ayaw kamo kaog mahugaw. Now pwede ba masumpay diha karon nagakaog mahugaw? Ingon ang Dios, pagbalaan kamo, ayaw kamo pagkaog hugaw. So doon na instruction ang Dios nga unsaon nga mahiapil kita sa katawhan sa Dios aron kita mahiapil nga balaan. Di ta mga og hugaw, pero kaning uban nagakaog hugaw, ipang post pa dito, daghan pa kayog post, nga naa dito ang adobong baboy, mga shrimp, mga hipon, lami kay pagkaluto mga kagalaan, pero wa ma manambok. Sige magkaon anang mga bawol, wa pud manambok. So sige sila insist nga kuno sila balaan. Apa nagakaon sa mahugaw. Ako na pong balikon ning Isaiah 65:4 ngadto 5. Kaning nagakaon sa unod sa baboy. Unya moingon nga ayaw ako hikapa kay ako balaan. Grabing sukuha sa Dios nining maong mga tawhana. Budeclare ba nga katawhan ko sa Dios. Balaan ko kay apil ko sa katawhan sa Dios. Unya unsa man karon nga ikaw may nangipon, kita mang mga hintil nangipon. Subot bang sabton di na nato sundon ang balaod nga gihatag sa Dios alang siyang katawhan. Ang ato na hinuong balaod mo isundon nga kita lamang ang nangipon. Muratag kaning nangipon og balay ba sa usa ka Muslim. Unya ang atong balaod mo atong ipatuman ni anang balaya. Muratag nangipon og kaning balay nga ang balaod bawal di sila mga og baboy, puro ikaw magdala kag baboy dito. Imong sudanon. Respetuha po din taon ang imong giipunan. Matod pa dinhi sa Roma 11, kahadloki ang Dios. Kay basin unyag, ikaw putlon. Nasumpay na kita sa tinuod nga kahoyng olibo. Pag-abot niya sa panahon nga kung di ta mahadlok sa Dios, di ta magtuman sa iyang balaod, basin og kita putlon, sayon ra kay nabuhaton sa Dios kay gisumpay raman ta. Unya, kung mutuo na usab kining mga Hudyo nga mao ang giputol kanhi, sayon ra kay na ibalik sa Dios. Giputol man gani niya tong tinuod nga sanga, kita pagkahang gisumpay lang, magsupak-supak pagyod. Muna mga kahigalaan, angay na to huna-hunaon, no? Nga dili ta angay magpasigarbo, dili ta angay magpanghambog. Nga kita gisumpay, makaon na tanan,
Nangipon lang gani ta, dapat mahadlok ta sa Dios. Dunay balaod ang Dios alang sa iyang katawhan. Nakaron kung nag-angkon kang iyang katawhan, kahadloki ang Dios. Tumana ang iyang sugo. Ha? Aning uban mo angkon nga nangipon sa katawhan sa Dios, kuno sila Kristohanon, kuno balaan. Apa nagakaon sa mahugaw, gikaligutan pag-ayo sa Dios. Muna sila ang nagbalaan sa ilang kaugalingon, ha? Nagakaog mahugaw, unya mingon ayaw kog hikapa kay ako balaan, perting suko agid sa Dios nining mga tawhana. Isaiah 65 versikulo 4 ngadto 5. Perting suko sa Dios nga gani inigbalik niya unya, ha? Manimalos yan ining mga tawhana. Isaiah 66:17. Nga kining mga nagbalaan silang kaugalingon, nagakaon og baboy. Ilaga uban pa mga dulumtanan, magdungan pagdangat nga tus katapusan. Kunya mingon sila nga ang isdi kuno maoy nagpakabalaan apil dinhi. Nagkatawa ko mahigalaan sa tubag ni Brother Danny Payot sa usa ka audience. Nga ang nangaog baboy apil maimperno, pero matod niya, dili lang katoliko apil isdi diha kay nagbalaan man mo sa inyong kaugalingon. Maguna pa gani mo, congratulations. Gikongrats pa ta mahigalaan. Gikongrats ta nila kay kauban dayta, na sila kauban maimperno. So, grabe ang hunahuna mga kigalaan nga kung dili ka magtuon sa ilang pamahayag, mailad gyud ka. Pero ang gipasabot day sa Dios nga nagbalaan, kanang moingon nga balaan kuno apan nagakaog mahugaw mo na gikaligut-gutan sa Dios. Nga moabot ang panahon, inigbalik sa Ginoo, manimalos apil ni kining mga nagbalaan silang kaugalingon. Mingog balaan apan nagakaon sa mahugaw nga mga mananap. Matod pa rin ni Roma, nga kahadlukan na to ang Dios. Tumanaw na to iyang sugo. Mo pa po niya paminsahe din sa Ecclesiastes 12:13. Ingon ang Ecclesiastes 12:13. Tahura og kahadluki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo alang kinista ng tao. Matod pa din ni Roma 11. Roma 11. Asa na to nga bersikulo? Sa Roma 11 ato tong nabasa kagaina nga matod pa rin kung wala kaloy sa Dios ang tinuod nga sanga, nagunahuna ka ba nga kaloyan ka sa Dios? Asa na tong pulong din kahadloki ang Dios? Ingon siya dinhi. Apan moingon ka, oo, giputol ang mga sanga aron isumpay ako, tinuod ka na, giputol, tungod kay wala man sila mutuo, apan, wala kaputla tungod sa iyong pagtuo, apan, ayaw kini ipasigarbo. Ayaw, angay kang mahadlok. Dapat pagani mahadlok tang mga gisumpay. Mato din sa Roma 11, versikulo 20. Mao po nang mensahe adring gihatag sa Ecclesiastes 12:13, angay natong kadlukan ng Dios, tumana na to iyang sugo. Angay pagani tang mahadlok nga kitang gisumpay. Magamping ta nga dili ta makalapas sa balaod sa Dios. Apil naman kata sa iyang katawhan na membro naman kata. Sa espirituhanon nga pamaagi kita mga espiritual Israelites. So, mutuman puntas balaod. Mutuman ta sa mga sugo, napulo ka sugo, di ta mo kaog baboy. Naunsa na mahinoon nga kita pa'y nangipon, kita na mahinoy matuman. Doon na giplastar ang Dios dito nga balaod. Alang siyang katawhan, ang ato lang dito, ang pagsulod na to dito, ang pagtuman, ang pagkahadlok sa Dios. Dili ang pagsupak-supak. Nga na lang kasimple mga kagilaan. No? May gani, naluoy ang Dios sa ato, gisumpay ta. Dili ta ngay magpasigarbo. Di ta ngay magsupak-supak, ato na hinong tamayon ang dili mga og baboy. Ikaluyan man gani sa Dios,
ang mga hintil, samot ng mga Hudyo, samot ng di mga og baboy. Dali ra kay niya nang isumpay kung mutuo nagbalik. Giputol pa na sila karon kay wa pa mutuo. Pero dunay mga Hudyo nga mituo kang Kristo. So I'm sure dali ra kayo to gibalik sa Dios pagsumpay. Kita dali ra kayo ta balion sa sanga. Sanga ra man ta igor man ta gisumpay. No? So ang katarungan sa uban nga wa na tay labot, dako kayo mga higalaan o nga dako kayo nga bakak na, no? Bakak kayo na nga pagtulunan nga wa tay labot kay mahintil man ta. Natoy time nga nagpost ko mahitungod sa adlay papahulay mga pagkaon, miingon man nga unsa man ka, hintil ka o Hudyo? Tuna ba giingon din is pinadayag nga nagpaka-Hudyo. Nga matod pa rin ha, mga sinaguga sila ni Satanas, nagpaka-Hudyo. Kana bang mayong kag membro kas katawhan sa Dios, yawa ka magtuman sa sugo, muna'y nagpaka-Hudyo. Umingon ka nga, membro na kus katawhan sa Dios. Tungod kay gipakamatyan akong Kristo. Unya naglapas-lapas sa sugo, muna'y nagpaka-Hudyo. Kaya ang sugo sa Dios alang man sa tanang tao. So kami mga isdi, wa mi nagpaka-Hudyo. Sa espirituhanon nga kahimtang, we are Jews. We are Israelites in spiritual ways. Nga kahimtang dili by blood. Sa espirituhanon nga pamaagi. Ni tipo naman tas katawhan sa Dios, di natahintil. Sa espirituhanon, no? Pero by blood, hintil ta. Mo na nga kung giipon tas katawhan sa Dios, mutuman ta. Dili ta magpaka-Hudyo. Maingon tang membro tas katawhan sa Dios, apil na ta katawhan sa Dios, nya wa nagtumasugo, mo na nagpaka-Hudyo. Mga sinaguga ng Satanas. So, ana lang usa maghigalaan ang ato pagtuon karon ini nga kautuhon. Hapon na, launa na, no? So, ana lang sa at least ato nakuha ang punto ngano nga apil ta. Kay gitawag man ta sa Dios, so apil ta nga mutuman sa iya nga balaod. Kaning moral law o kanang dietary law. Napaday ta mga kilaan na tagaag pagtagad, no? Kagahapon na putol. Unsa to? Unang Timoteo. Pero ato lang sa usang awitan mga kahigalaan. Awit sa tanaw. Murag napagaw ko gamay. Paningkamutan ko, magkabarong ako sa akong pag-alaga diha kanimo. Bisan pa sa mga pagsulay mo, abot ka na ko. Paningkamutan kong magkabarog ako. Paningkamutan ko, paningkamutan ko, na makabarog ako alang kanimo. Paningkamutan ko, paningkamutan ko, uban sa tabang mo, Ginoo. Malisod karon ang pag-alagad ko tungod sa mga pagsulay, nalibot ka na ko. Apan ako nagampo, naunta tabangan mo, hangtod sa pabalik mo, Ginoo. Paningkamutan ko, paningkamutan ko, na makabarog ako alang kanimo. Paningkamutan ko, paningkamutan ko,
paningkamutan ko, paningkamutan ko, uban sa tabang mo Ginoo, uban sa tabang mo Ginoo. Okay, padayon ta mga kagalaan. Atong tagaan ing pagtagad ni ilahang pagsabot dinhi sa Marcos City. Although gibalik-balik na ni nato mga kagalaan, pero ato na lang pahimuslan ang kahigayonan nga ato lang pong ibalik ang pagpasabot dinhi sa Marcos City 19. Nga matod pa dinhi 19. Ako lang gamiton ng Tagalog kay walay kapitulo 7 ang akong Bible nga gigamit nga Bisaya tungod kay nalangkat na kadugayon sigig abri no. Sapagkat hindi naman pumasok iyon sa kaniyang puso kundi sa tiyan at pagkatapos ay idudumi. Sa pagkasabi ni Jesus, sa pagkasabi nito'y para nang ipinahayag ni Jesus na maaari nang kainin ang lahat ng pagkain. Lahat ng pagkain. Wag gyud gingon diha nga apil na kaunon ang hugaw nga mananap. Kundi pagkaon naghisgot sa bruma. Og nasayod ta nga ang bruma pagkaon og ang baboy membro sa gitawag nga akatartos. Dili ipakaon kay hugaw. Sa Greek kanang pagkaon bruma. May tag-ingon diha nga maaari nang kainin lahat ng akatartos. Madawat ng katarungan na apil tingaling baboy, no? Kaya mo ni gamiton la apil ang baboy, kaya ang baboy musulod ra man as baba, unya idumi. Igawas ra sa ikuan ra, ilibang ra. Basta madawat kuno sa baba. Masulod. Pero ang gihisgutan dili akatartos. Nga baboy diha apil. Kundi ang hisgutan, pagkaon. Ngano man? Kaya ang ilang gikaon na ining panahon na tinapay. Ngawa sila manghunaw. Matod pas mga Hudiyo sa ilang katigulangan nga mga tradisyon. Nga kung mukaon ka nga di kaon ang manghunaw, mahugawan ka. Pero, matod pa ni Kristo, ang tanang pagkaon, bisan pag di manghunaw, dili makapahugaw. Tanaw na to din sa Mateo 15. Mora man silang pagkaistoryaha. Mateo 15. Matod pa din maglaan. Grabing sukuan ni sa mga Parisiyo nga sa dihang giingon ni Jesus nga dili na ang musulod mo makapahugaw bisag mukaog tinapay nga di manghunaw. Gisupak ni Jesus ang ilang tradisyon. Matod pa dinhi lumapit ang mga alagad at sinabi, alam ninyo, nagdamdam po ang mga Parisiyo sa sinabi ninyo. Sumagot siya, bubunutin ang bawat halamang hindi itinanim ng aking ama na sa langit. Sa kuno, ang pagtulunan nga wala gitudlo sa amahan nga naa sa langit, iyang pagaibton. Unsa man ning pagtulunan nga gitanom sa mga Hudiyo lamang nga dili iya sa amahan. Mo ba ni ang pagkaon sa mga pagdili pagkaon sa mga mahugaw? Ang Dios man mismo naghatag anang balaura. Siya mo'y nagtanom ni ana. Matod pa din hiipton ang mga pagtulunan nga dili iya sa Ginoo. Basaw na to ang Bisaya. Pagtulunan man day tao dinhi ang ibton. Dili man day ning pagdili sa baboy. Mateo 15 versikulo 13.
Matod pa rin si Jesus mitubag ang tanang tanom nga wala itanom sa akong amahan nga atua sa langit pagaibton. Sa ato pa kining tradisyon nga pagtulunan sa mga Hudiyo, wa gyud ni gitanom sa Dios. Wa gyud magtudlo ang Dios nini nga kung mukaon ka nga di manghunaw mahugaw ka. So dili mao. Unya si Pedro tanawa. Sa 14 padayon nato, pasagdi lang sila kay sila mga giya nga buta. Og kon ang usa ka buta maoy mag-agak sa laing buta, laing silang duha mga hulog sa kanal. Aritos 15. Si Pedro mingon, sultihi kami sa kahulugan nining sambingaya. Katong pag-ingon ni Kristo nga dili ang mosulod sa baba mo'y makapahugaw, kundili ang magagula o gisumpayan nga ang mga tanom nga wa itanom sa akong amahan pagaibton. Nangayo si Pedro og explanation. Pero kani atong mga kauban nga kigalaan dili na mo agad sa explanation ni Kristo. Nagid sila ilahang kaugalingong explanation nga kuno tanang pagkaon o tanang apil ang baboy diha ipakaon. Atong balikon nga pag-ingon diha nga tanang pagkaon pwede nang kanon, broma na may kagalaan sa Greek nga pinulungan. Kung maingon pa diha nga tanang akatartos pagkaon, aw apil ang baboy kay ang baboy membros akatartos ugaw may kagalaan. So si Pedro nangayo og kahulugan sa maong pagkasulti ni Jesus. Mingon si Jesus kanila, dili pa ba usab di ay kamo makasabot? Tinaw nang gipahayag ni Kristo. Nga bisan paganig dili nato basahon ang explanation ni Kristo, ato nang masabtan gikan sa pagsugod palang daan ang konteksto nga ang pagkaon nga dili manghunaw. Matod pa dinhi, wala ba di ay kamo makasabot nga ang musulod sa baba sa tao padulong sa iyang tiyan o unya mugula sa iyang lawas. Apan ang mga butang nga mugula sa baba naggikan sa kasing-kasing. Kining mga butanga maoy makahugaw sa tao kay gikan sa iyang kasing-kasing mugula ang daotang huna-huna. Pagpatay, pagpanapaw, dautan nga pagpakighilawas, pagpangawat, pagpamakat, ug pagbutang-butang. Kining mga butanga makapahugaw sa tao. Sumpay, apan dili makahugaw sa tao kun mukaon siya nga dili una manghunaw sumala sa ilang giingon nga mao yang buhaton. Na explanation si Kristo. Wa gyud ni maapil ang isyu ang baboy ba. Pero kani ato mahigalaan dili maminaw sa explanation ni Kristo, do nagi ilahang kaugalingong explanation nga kuno ang baboy apil nga ipakaon sa Marcos 7:19. Balikon ta nga ang Marcos 7:19 broma ang hisgutan pagkaon dili akatartos. Kay kung giingon pa diha nga apil ipakaon ang akatartos, ana mo kaon tag baboy ani. Galing lang kay broma ang giingon. Suwa gyud maapil ang baboy mga galaan nga akatartos. Doon na explanation si Kristo kay si Pedro nangayo kung unsay kahulugan. Nagipasabot ni Kristo nga ang pagpanghunaw nga dili ang pagkaon una nga dili manghunaw dili na mo'y makapahugaw. Wa gyud gingon dinhi nga ang pagkaog baboy di gyud makapahugaw, wa gyud. Pero kung ang uban papasultihon, apil ang baboy ipakaon. Siya rog wa kasabot si Pedro ane, no? Kung baboy ang ipasabot, so nasabtan unta ni Pedro. Kaya gi-explain man ni Kristo sa iya nga baboy nga kuno baboy. So gi-explain ni Kristo dapat pag-explain ni Kristo baboy. Nganong pag-abot sa buhat Jis ni balibad mas Pedro, hindi mo wa pa man daw siya kakaon sukad. Kung nakasabot gani mukaon gyud na. Kung mingon gani kang ipakaon na, mangita kag ebidensya nga dunay ni kaon di as Biblia. Igo ratas pulong-pulong ani mga haom-haom. Ato rang huna-huna agad ako nini mga hukom-hukom lang nato, konklusyon lang nato. Moingon ta ipakaon na lagi o ipakita ang ebidensya nga dunay nagkaon. Kay kung tinuod ng imong pagsabot, nga ipakaon ang baboy, so kinanglan dunay ni kaon.
wa may nikaon diha sa Biblia o baboy. Ha? Bisag huton pa nagbasa nimong Biblia, walay nikaon og baboy diha sa Pedro, buhat 11. Ha, nakigsalo pagkaon. Mao kuno na baboy kuno ang gipangkaon. Nga wa nila masabti nga si Cornelio mahinadlokon sa Dios ug nagasimba. Moingon kay tag mahinadlokon nagtuman sa balaod sa Dios. So, igo na lang tamo haom-haom ani sa atong doktrina. Ha? Kanang doktrina nga kuno ipakaon na. Wa mamgani mo kaon si Pedro. Kay kung nakasabot pa si Pedro nga baboy diay ipakaon ni Kristo sa Marcos 7, dapat wa na siya mo balibad sa Jis. Buhat Jis. Naingon mas Kristo nga dili ko Ginoo kay wa pa ako makakaon sukad. Sa ato pa, hunahuna lang na ninyo nga baboy ang ipakaon. Ha? Pag-ingon ni Kristo din ha, sa Marcos 7:19, nga pwede na ipakaon ang tanang pagkaon, sa Griego, bruma, dili akatartos. Kay kung giingon pa diha nga, gihinluan na pwede na ipakaon, or gihinluan na ang tanang akatartos, or pwede na ipakaon ang akatartos, ay kana, baboy, apil. Agaling lang kay kanito magilaan, dili na sabton ang gibasa. Matod pa sa Nehemias 8:8 nga ang basahon kinahanglan sabton. Dili kay patakaan lag sabot. Doon na explanation gihatag si Kristo, di na ta magbuot-buot. No? So, unta nini nga kahaponon tin-aw ang ato nga gipangtun-an nini nga kaudtuhon or ning kahaponon hapit na 2:00. No? Makahatag kini kanato gadugang nga kahibalo diha sa pagsabot sa balaan nga kasulatan nga aron kita samtang kita magakinabuhi nga magahulat sa pagbalik ni Kristo, kita makaplagan nga nagabuhat sa matarong. Ay karaoke mo dito magilaan. Arita sa karaoke guro gyapon. Okay. Dirita sa naay nagkanta. Ano may tingog. Doon na ni daghang mga sounds magilaan na pa nawala, no? Na, hindi na mo tingog. So, mga galaan, ini nga kahaponon, nagapanghinawat ako nga ang pulong sa Dios dili kini makawang diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, no? Mahimo kining usa ka gabayan nga samtang kita magapaabot sa pagbalik ni Kristo, kita mga kaigsunan nagabuhat sa matarong, no? Ngunit nga ako nga padasig nga kitang tanan madasigon magtuon gyud ta kanunay sa balaan nga kasulatan. Di lang ta magsalig anang wali sa uban, nya di na ta magbasa sa tong Bible. Purpose nga natay Bible, basahon na to. Ato pahimoslan ang kahigayonan nga makabasa patag Biblia. Kay moabot niya ang panahon ibawal na ang pagbasag Bible, wa na gid tay mahimo. Ay na ta magtuon nga wala na, no? So samtang karon na pa na magtuon gid ta. Di naman matingog ni ako ang sounds. Tara na.
landas ng pagdurusa doon sa Jerusalem. Mga tao'y nagtungo at naghintay na mapagmasdan nilang si Kristo'y hinatulang mamatay. Tuguan at mayroong latay ang buo ng katawan, at sa ulo'y may korona ng tinik, at sa bawat hakbang niya'y paghamag ng mundo'y marinig. Sa landas ng pagdurusa na tinahak ni Jesus, namatay siya upang tayo'y matubos. Langit ay nilisan niya pagkat pinili niya tayo. Ang landas ng pagdurusa ay daan sa Kalbaryo. Tuguan at mayroong latay ang buo niyang katawan, at sa ulo'y may korona ng tinik, at sa bawat hakbang niya'y paghamag ng mundo'y maririnig. Sa landas ng pagdurusa na tinahak ni Jesus, namatay siya upang tayo'y matubos. Langit ay nilisan niya pagkat pinili niya tayo. Ang landas ng pagdurusa ay laan sa Kalbaryo. Tunay tinigis nang tayo'y luminis, doon ay naganap ang kanyang pagsakit. Ang landas ng pagdurusa na tinahak ni Jesus, namatay siya upang tayo'y matubos. Langit ay nilisan niya pagkat pinili niya tayo. Ang landas na pagdurusa ay laan sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo. Okay, magaampo ta mahigilanan sa pagtapos. Amahan nga balaan, salamat kayo sa imong dakong gugmag pagkamayo kanamo nga ikaw naghatag kanamo og kahigayunan nga kining mga pulo nga mapahayag diha sa social media. Tabangi kinimahan nga magapadayon, daghang makamiling kalag masayod sa kamaturan. Panalangin ni ang mga nagapaminaw o ikaw mag-aayo sa mga tanan nga dunay balatian karon, o gapasaylo kami sa mga kalapasan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, mga higala, no? Agi ka panamilit, ingon pa rin is panultihon 28 versikulo 4, kung wala kay pagtamod sa balaod, dapig ka sa mga dautan, apan kung mutuman kanini, batok ka kanila, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.